Amahan Namo, nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.